Karon nga Domingo, gitawag nga St. John Marie Vianney Sunday o Domingo ni San Juan Maria Vianney nga gipahinungod sa simbahan alang sa mapadayonon nga pag-umol sa mga kaparian. Kini nagpadayag nga ang mga pagpapurma sa parianong kinabuhi ang ilang pagkat-on ug pagtuon sa pagpalambo sa Kristohanong pagtuo, paglaom ug paghigugma wala matapos diha panahon sa ordinasyon, kundili kinahanglang mulungtad hangtod sa ilang kamatayon. Nagpasabot lamang nga ang mga kaparian dili pahingpit ug sama sa tanang katawhan, dunay daghang mga kakulangan ug limitasyon. Busa, tabangan ta sila pinaagi sa atong mga pag-ampo ug suporta aron mahimo unta silang sama ni Kristo. Ang labawng pari, kinsa mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Palihog manindog ang tanan ug saluhan ta ang kumbira sa kaluwasan. Sa mahag sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Isuon ang Ginoo nga naa kanato sa atong kasing-kasing na sa atong tasdan sa kapanimalay. Siya mga isuon nga naubang kanato unta maghatag kanato sa tubag sa daghan nato ang gitawag nato problema sa kinabuhi, no? Ito mga pag-ampo, no? Matog kalinaw sa panimalay. Kayo sa kesalawas ug sa kalang. O kung maandang kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Kaluyaan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, darungad tos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga langit. Kadaan sa iyong mga tao, ibig sa'yo.
pag-ampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan o mag-aagak, ayo mapahilayo ka namo. Upatalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayag kanimo. Pasiluang mo mga sala, pag-iuli kami nga nas kinabuhi, pampingi kami diya sa imong gugma. Kini among ipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Diyos wala magpasagad sa iyang katauhan dito sa kamingawan. Gihataga nilag silag isip timaan sa iyang pag-atiman kanila. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Eksodo. Atong paminawon. Dito sa kamingawan, nagbagulbul silang tanan kang Moises o kang Aaron. Miingon sila, maayo pa Hinuon kung gitpatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw, kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Niining paagiha, sulayan ko sila kun mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila, ngainig kasaumsum na, mga baton silag karne, og sa pagabuntag, madawat nila ang tanang pan, nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila, nga ako, ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, og sa pagabuntag, dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis og puti. Ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto, og nagpangutananay sila, unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Ang tanan nga mong hitunggan ug hibaluan ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isang yaw ngato sa kaliwat nga umabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo. O kang katingala I
pangitan sa taas. Ugang mga pultahan sa langit, iyang kiyablihan. Kipaulanan sila sa mga tao. Gipatatan sila niya o kabuhong sa mga kalanon. Kidala sila niya ngato sa iyang balahan ng yuta. Ngato sa kabukiran nga nadaw hatagan sila sa Ginoo upang likhan sa langit. Hatagan sila sa Ginoo upang likhan sa pinaagi sa pagbunyag, gihukas nako ang daang pagkatao, o gisulob ang dagway ni Kristo. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga huna-huna walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikat-unan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudloan kamo sa kamatuoran nga anaan ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto nga gilaglag sa malimbongong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga baguhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala dito,
ni ang iyang mga tinunan na nakay sila sa sakayan na ngadto sa Kapernaum aron papangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya magtutudlo, kanusa ka man mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kinakakaon man kamo sa pan o nang abusog, dili tungod kay nakasabot kamo sa milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kung dili sa kalanon nga mulungtad, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanon ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios, sa amahan, sa timaan, sa iyang pag-uyon. Busa gipangutan na nila siya, unsa may among buhaton aron magtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton ipabuhat sa Dios kaninyo, na mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa may milagruha ang imong ipakita kanamo, ramanuo kami kanimo, unsa may imong himuon? Ang mga katigulangan, nangaon sa mana dito sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Gatagan niya silagpan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo, dili mao ang pan gikan sa langit. Ang ako ang amahan, mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siyang nanaog gikan sa langit o naghatag sa kinabuhi sa kalibutan. Sir, miingon siya kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako ang pan na naghatag o kinabuhi. Ang maoday ka na ko, dili gayod gutumon. Ang mutuo ka na ko, dili na gayod uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Glory to Christ. Sumala pa sa atong introduction ganina, karong Linggoha, gitawag kini siya og Domingo, no? Napahinungod sa inyo na to, St. John Vianney. No? St. Vianney Sunday. O kinisad, at sa gisaulog ang gitawag ito, ang kabistahan sa patron sa tanang mga padrikura, sa tanang mga pare. Nagpasabot nga si St. John Vianney, maugyo'y gitawag na ito model sa kaparian. Mga isunod sa magyo'y gitawag na ito ideal priest. Mangiunta ko, nun ito pare ka nung utukan juga ayo, intellectual, kanang tawag na ito charismatic, di abilidad, sana, o usawag ka ng buutan o santos. Kung naita pa, pare ingon ni Ana, no? Perfect, di ba? It's beautiful. Perfect. Pero asa mo na siya mapalit, nakaha. Where can we buy a priest like that? Kaya for all we know, ang pare doon ay di kakulangan. Human sila. Doon ay gyo'y weakness ba? Yata ka na ito kini si St. John Vianney as model. Iba baka nga, siya ba yan? Dili kay tantong bright na hindi sumunod sa pasar seminaryo. Really? Hindi kay siya magani may mual eh. Hindi good. Pero santo siya kaayo, balaan, maluluyon. Nagmasabot na niya ba nga ang minsay simbahan lang ka nato? Nga, of course, unta nunay tayo mga pare, nga dunay, nga utukan. Pero labos na nga doon natin pare, labing importante that we have holy priest. Balaan,
umaluloyon. You know, kung nga no, ako ni pangagpas, and ayon, mawasin niya observasyon, tungkol kay ang parigur nga gitawag na ito, bright, mahimo makapasabot siya sa minsay sa Ginoo, sa ling, sa, kuwang ka, sa lingguahe nga, murubag, may pagkawali, yun ba? Pinagi siya mga pulong. Pero ang buutan nga, na pare, makapasabot siya minsay sa Ginoo, not so much sa iyahang mga pulong, kundi tungod sa iyahang binuhatan, tungod sa iyang kinabuhi. Iba ba ito mga igsoon? I think, I don't know if you agree with me. Mga tao karong panahon na mga igsoon, no? Dili-dili mo tuog storya. Pero sila mo tuo kung ang imong kinabuhi. Makita sa imong kinabuhi ang maing panag-inan. People are convinced with our life, with our example. Amen? Mauki na siya. Mauna nga, we need holy priest. Mabito nga, kita ta nga, simusuka mumut, sinikita siya mga wali, pero ang iyang pagkasantos, pagkabuutan, muna ang impact sa katawahan, ana agyon. Muna nga, ang simbahan ko nag-auha ganito, nag-ampo kita sa mga pari. Please let us pray for as priest na mo mga pare, because dili sa inyo ang kinabuhi. Ang trabaho, grabe kaayo, trabaho na sa Ginoo, pero gikan kini sa pare nga, huyang kumakasala. So pray for us, na kini pangandahay din ni San Pablo, na unta nga sa inyong pag-ampo kung paningkamot, masulob na mo ang bagong pagkatao, hubuo na mo ang gitawag na itong karaang pagkatao na tawhanon na kaulipnan. Sulob na isulob mo bagong pagkatao na gibuhat sa Diyos sama sa iyang dagway o nga makita diha sa iyang dagway, diha sa matuod na kinabuhing matarong o balaan. Please pray for holy priest. We cannot do that without your prayer. Apil lang na tanan ninyo yung mga isoon. Pray for us, God. Pero doon ay, si San John Vianney ba? Si Ebanghilyo karon, no? Makita ka, nga siya sa doon ay sila ang gitawag na ito, sugyot, sikrito. Nga kita ni ay, no? Sige ang niya, kung yun sa, on pagsulba niya ang mga problema sa parokya, problema sa mga tao, no? Lagi ba ka ng problema yun nga doot yun sa kasing-kasing o sa kalag sa tao? Ito doon ang tanya. Kung matanong kasi ang kinabuhi, ang iyang tubag maukini, no? Sa unsang problema diha sa kalibutan, sa katawahan, the solution is, the answer is Christ. Munang puong sa Ginoo ito, di ba? Puong pa sa Ginoo, si Kristo yun. Ang tubag. Katong gitawag ito na ang grabing kagutom silang kinabuhi, doon lang ni Kristo. Whatever hunger is that. Katong grabing giuhaw sa kinabuhi, doon ni Kristo. Kung ikaw yun, di na kauhawon. Kamong gitawag na ito, sansang kinabuhi na puno sa kaluya o sa come to me and you will find rest. Ni giunsa ni St. John Vianney, no? Nga giunsa niya nga, natubag niya ang mga deepest hunger and thirst sa mga tao, problema sa mga tao, pinagi sa mga sakramento. Labi pa sa sakramento sa kumpisalan. Ibaw ka sa Yan Sugilanon, sa kinabuhi. He stays in the confessional for 18 hours a day. Wow! Unthinkable. Pudara. Pero nga naman, because thousands and thousands of people di as parokya, bisa asa lugar mag-boss na gani, just come to him to hear the confession. Mag-upisal niya.
ugyagyan nila tanang laban sa up, sala, problema, kami pagmahay, kaligot-got, tanan-tanan. Gibuubo lang ato. Musulat ko pisalan with the heavy heart. O mugawa sila with a happy heart. Dunay kahupayan with a console heart. What happened? What's happened? Siya, diya ko misalan, nakatagan ba sila sa pasaylo sa Ginoo, sa pulong sa Diyos, o sa kaluoy sa Ginoo? Ang ilang problema, natubag, kaya diha na Ginoo silang kinabuhi. Either they have found God, or God have found them. The thing is, kung ang Ginoo na nasa mong kasing-kasing, natubag na imong deepest, deepest problem and thirst and hunger of life. Mauna gibuhat ni St. John Vianney. Kumpisalan lang and change people, change the community. Kung kita magkaamgol ng tagi, diba? Niini ba? Nga, kita yung mga tao nga sa ato ang pag-sistong kasing-kasing ba? Naan ang gitawag to the hunger ng inanglag Ginoo, but man is hungry for God. Diba biyata nga, doon ay duha klase sa gutom. Gutom sa material nga butang, pagkaon, makabusog na to. Pero naan tayo spiritual hunger sa susutong kasing-kasing. Nga why material na makatagbaw ni ini? There's a hunger in our soul. If only kita aware ni ini ba? Nga doon ay deep down in our heart a hunger. That's a hunger for God. Kung makaamgulatan ni iba. Ngayon ko kung makaamgulang kay sa akong experience sa mga isuon, mga disappointed kayo ba kayo? Ang mga tao mo rugwa, gutom mag-Ginoo eh. Nundong ko, diha ko sa kabarangay, nag-namisa ko fiesta. Pagabuta ko sa kapilya, ay, di ka ng tao. Di ka ng tao. Lipay di kayo. Sus, kanindutan eh. Sus, people were there, no? Tan, tan. Na, sugod akong misa. Masa ko sa misa? Uy, ay, may mga tao. Tiyutay raman kayo. Ingo na kong chapili doon. Ay, may mga tao. Daghan mga ito. Ito bangas, kapilang, linya, mga ito. Isa. Pwede, naglinya to. Okay. Nagkuha silang paklan siya na mauli. Tan mo, sumunuhay. Di ay misa gianhi. Kaon di ay gianhi. Nangina ko nga, sunod ganun, magpista ganita. Di ganun manimba, ipakanah. Joke lang to. Pero, you know, I thought, if they only have realized, ba? But, signalist ng mga eksong, people go for the bread. Muna nga si Bangino Karnego, you know, taon, at tumos sa pangita mong paan nga, dili madunot in taon. Kantaan, ayaw ng paan, madunot ka ng paan, nga dili madunot, nga diin, makalahutay, makatubusog nyo sa iyong kinabuhi. Sa nga tunhay. Go for that. Ano yung sanang pana po? Ano yan? Ako ang pan. Ako. Come to me. Ako siya. Kung doon na kayo kagutom, no? Come to me. Di na kagutom mo. Kung kayo kauhaw, doon na ako. Di na kauhaw mo. No? He's been telling us. Nanunumag ito nga mga Samaritana din sa diha sa tabay. He was offering that to the woman. Diba o sa kinabuhi, sa kababae, baka murag na ang tantong kauhaw niya ba? Tungos kauhaw, pito kabanag o dihagod. Sa so, itong uhawa, pito kabanag, iuha kang pito kabanag, grabe na ng uhawa. Pero yung siya, you know, kanang kauhaw niya mo, di gigil na matagbaw sa bukinsi pa ng banan niya. Pero, I'll give you the water. Ihatan ako nimo, kung matagbaw ka and you will never thirst anymore. I'll give you my love. I'll give you myself. Kung makaambo lang kita tanian na ba? Baya mga isoon, kung kita mga isoon, dili gyud in town, makaambo ni ini. Sulti ante ka, ang imong kinabuhi will be restless.
until you realize that you need God. Ug wa Ginoo si mong kinabuhi, your life will be restless. Restless gani, unsenseless gani. Kadaghan ako magtagbo mga tao ng kalibutana. And I hear news going around. Mga tao ba, nga, murubag nangita o kalipay ng kinabuhi niya, but has never found it. Tungo kayo matubagla ang down deep inside nga kalipay nga makatagbaw nila. Munang ilang kinabuhi, kada daw nangita, usap pag happy. Pero kung mag-happy, mag-uol na sad. Until makita ni mo, they'll be disappointed. Nabi tayo survey, nga sweet-sweet mga dato ang nasod ba? Nga nung dato, dakang makikug? Batag matiguang, tanong ba? Dakang rason. But one of the reason, nga remote ang panahon, nga murubag, ang ilang kinabuhi, murubag, with all the things that they have, what di ba sa malipayon? There's no meaning and senseless. They have not gone into wasalaka paminaw sa inner hunger of the heart nga ang Ginoo. I think 2 years ago, there was somebody, artista, Korean na ito, pop star, popular, with all the wealth, with all the glamour, no? Naghikog. Yung note, isa naghikog ko because I am empty. I'm lonely. There is in us, nga dili gyud matagbaw sa kasing-kasing, sa butang sa kalibutan. Sa itong kasing-kasing, di matagbaw because atong kasing-kasing mga isun is made for God, not for things of the world. Believe me, why makapuno ni ana? Until God lives there, you always be thirsty and hungry. Kita, iba ba kita? Nga, ang tao nga naka-realize ni ini mga isun will find rest. Kailan magkita ang Saint Augustine? Example gito siya ba? He was looking for happiness. Happiness, God. Around him. Iyang ipangita, tanang kalipay. Pero nakaamgo siya ba? Lingon siya, my God, my heart is restless until it rests in you. Magiging nakaplagan niya ang Ginoo nga mo ay tubag sa kagutom sa kahuwas yung kasing-kasing. Saint Augustine. Pugong pa niya, you know, God, how ganun karon ba ako mahigugma kanimo, makakaplag kanimo, no? Pugong pa niya ba, na ikaw so beautiful, so ancient, and so beautiful. But, tanawa, ako nangita ko kanimo sa gawas, nangita ko kalipay sa gawas. Kunwari man ikas kong kasing-kasing di ay, is my heart. So that, you know, I am now, you know, now I have realized, my heart has been restless until it rests in you. That is our heart, my son. Mauna kasing-kasing sa Ginoo. Atong kasing-kasing, mauna, uhaw ka na sa Ginoo. That is made for God. Muna nga, we thank God the Father, no? We thank sa atong Diyos nga amahan ba? For giving us Jesus, who's telling us, kamong uhaw ang gutom ng kalibutan ba? Come to me. Kamu gitawag to nabugatan sa problema sa kinabuhi. Come to me and you will never thirst and never hunger. Amen. Nagatuwa ako sa Dios, ama mga gagagahong sa tanan. Nagbuha sa langit o sa yuta. Na Jesus Kristo, yung anak ko bugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria na Birhen. Sakit sa Gwene Ponso Pilato. Lasa sa krus na matay gilugong. Mikonsan sa mga minatay. Sa katalukalo na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa to sa Dios, ama mga gagagahong sa tanan. Ikan dito mabalik siya, upang sa buhi kung sa mga minatay. Nagtuo ka sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, nabitan sa mga santos, pasiruan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhi dayo.
Pag-apo kita sa Dios Amahan nga naghatag kanato sa pan nga gikan sa langit. Sa matag pagamuyo kita moingon, pakan-a kami Ginoo. Nga ang mga kaparian dili unta muhunong sa pag-umol sa ilang parianong kinabuhi aron nga mas masuod sila ug maisama kang Kristo ang labawong pari. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong panggamhanan makahatag unta og igong panginabuhian sa katawhan nga ang labing nanginahanglan sa mga labing nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang makanunayon natong pagtambong sa Santos nga Eucharistia maghimo nga mas malawom pa ang atong paghigugma kang Kristo, ang pan nga gikan sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo og konsagradong kinabuhi, kita nga may ambit sa pan sa kinabuhi, makapakaon unta sa atong mga igsuon nga gigutom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga unta, mabayaw na sa altar si Monsignor Chofilo Camomot, obispo, kansang kinabuhi nahalad sa mga kabus ug masakiton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga nakaambit sa pan nga gikan sa langit, makaambit na sa walay katapusang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, ikaw ang among kaluwasan. Pakanaa kami sa pan nga gikan sa langit nga mao si Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa ngamahang magagagahong sa tanan. Ginoo ang maluluyon, santo sa kini mga gasa, itugot ng amua mga
espirituhanong sakripisyo, maghimo ka namong gasa nga tunay alang kanimo. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat ka sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos, tunay magkagagahong sa tanan. Ang iyong matarong gayod, magpasalamat kami kaniwa kanunay istanang dapit. Nakita na mo ang iyong kinutubang gahong, diya sa imong paagis papangluwas. Mayroon ikaw arong pagluwas ka na mo, pinaagis sa gahong sa imong pagkadiyos. Para mga imong gibuot, pagbuot na maluwas kami pinaagis sa usang asama ka na mo. Kisalik ko sa tao ang paghigala kanimo, panang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Jesu Kristo among Ginoo. Gusto uban sa mga anghel nag-aawit may simong himayaw sa katingog sa pag-ingon. Tuburan sa tanang kasantos. Padala yung mga espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Mahimo inialang ka namo, ng lawas dugong ni Kristo among Ginoo. Magpasakit siyang kagalingon, mikuha siyang pan, pasalamat, umipikas. Mihatang niningantos mga tinunaan, umiingon. Dawata kininin yung tanan, ugkana. Kay kinimong akong lawas, ng itugyan alang kaninyo. Sa mga paagi tapos sa panihapon, mikuwa sa sakalis. Pasalamat na pag-usap o midayig, mihatang niningantos mga tinunan o miingon. Dawata kini, Panginoon, kung mga tananggigan ni ini, kakini mo ang kalis akong dugo, magugtunay nga kasabutan. Ang dugo nagyula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, araw mga sala mapasaylo. Buhata kanirong paghandong kanami. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip, ngangayang nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumigin niyo mong simbahan sa tibuok kalibutan.
mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinumiyo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon, mga banhaw silag tanang nangamatay diya sa imong panag. Kaluoy, dala silang pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan makaambit sa kinabuing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, sa mga santos. Uban kanila amo kang daigo na mo kang himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag anak kaniyo makagagahong nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pagkita sa Ama itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Kung tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa lakano ni malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kaming malakumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Cebu sa imong kabubutang hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na naman na kaninyo. Makita pa nag-inig suunay. Thank you.
ko rin sa Dios nga huwag tang sala sa kalibutan mula ang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Labas na Kristo sa bangkete. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinagis pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat. Hatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinagis sa imong gugma. Andaman kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kiniyong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga sakiton. Hinaot ang nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkaamgo sa gipili siya, mong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kalawasan sa kalibutan. Kiniamgi gipangayo, pinagisa mo Ginesu Kristo, imong anak. Nga buyog hari o bangkanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pagpasalamat sa itong mga igsuon, ni tabang, ni abag sa tuang. Misa karon atong mga donors and sponsors. Ato ang choir, ang Kanta Sugbo Choir. Atong pilgrims, God the Father, Divine Mercy, Pardo Chapter, Handmaids of the Lord, Talisay Chapter. Atong offers, Carmen Cagnetti, Jane Duarte. Salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ready na ka? Oo. Mga tulad na sa simbahan kay karong adlaw, karong Domingo, mao karon ang pasalamat sa tanan mga pari. Oo. Salamat, yeah. Padre. Salamat kay Padre. Sa tanan mga parokya. Nag-andam na kasi mong regalo. Daghan dire. Ginagmay simple butang pero gikan sa singkas importante ba na, di ba? Agikan Dios kasi kasingkas papasalamat. Wa dala na ko pusta ka kong regalo para sa mga pari. Akong pasalamat. Unsa man? Pag-ampo.
kana mo'y labing nagaan sila ang taas pagkakit kinabuhi kita. Para makaservisyo pa sa atong parukya. No, kaya unsa na lang ka. Kaya si pare. Tinood. No? Unsa na kaya ni mabunyag na to. Tinood. Kaya mo mupisa. Matag Domingo. Way bumisa kung wapay pare. Kung na'y mamatay. Oo. Busa sa ato silang pasalamatan karong adlaw. Atong ihatang ang atong intatugbang sa ilang mga maayong buhat. Ilang hihala na to. Unsa man ay mong giandam para sa pare. Oy lang, pangutan na. Basta nindot eh. Gikan. Ang importante nga, gikan yun sa kong kasing-kasing yun. Nga, kahibawa ka bisag. Kahibawa ka bisag ginagmayang butang. Di mo to, kana nga. Little things mean a lot. Oo, di ba? Ang malipay na kayo sa pangpandrian na. Ang tanan yun, mga pare, karon atong pasalamatan sa tanang parokya. Salamat kayo, Monsignor. Kanangi, inang kusago ang Brokano nga. Dure. Nyor, kanang karang Domingo ay lakaw kay magpasalamat minimo. Nga nung karong pamana, yung sige, sugo man Miss Diocese nga, pasalamatan. Kusos man. May natubo sa guwa yung salamat. Pero anyway, salamat. Unas tanan. Pasalamat, Miss, inyong pasalamat. Layo pa sa ato ang Council of the Laity, no? Nga na nagpasiugdan, inigikan, gininyo, nag-meeting-meeting mo, kung saan pagpasalamat niyo ng kaparian. Thank you for thinking about that, no? Ko labi pa sa to ang no, chairman si Fe Marino. Thank you. Nindot ka ini siya tabay pag atong buhaton. Pero ang lagi ni, unsa may ating pasalamat? Ug pasalamat sa pare unsa mag itawag tog angay natong buhaton pag pasalamat kanila, no? To appreciate sa ilang sakripisyo, sa mga sakripisyo nga gibuhat for you. Bawa ka, okay naman ang inyong pang-andam niya ba? Pero labi importante yun, oh. Nga maka sa pari magamit niya. Kung ang importante para niya, you pray for us yun. Mauna yung labi importante yung taong kinadis na kaway. Pag ampo, di kami mula hutay. Pray for us. Iampo kita. No? Labi pa kami nakalisunusong nga pari. Ikaduha ka ng, mas malipay yun ang pari ba? Kung kamo, urobag, dili pakipare, pero pare, pakiparukya ba? Kaya nabitang, mo lalagi mo sa trawas parukya. Mahala nagwaingon, thank you, pero kita may nga, naamudihan, itabang mo dihan, itabang mo dihan, nagtrabaho together. That makes us happy. Dako kayo na, parang naman ba, thank you for that. Parang naman, that's a good compliment. Basta mahalo ninyo inyong parukya, ang pare, malipay gini anak. So serve the parish. No, serve the parish. Sa lipa sa Ministry of Evangelization. Kasalamatan nako. Of course, kay pare, tao man na may parokyano, dahan na ang nagpuyo ng pare, dapat ng katuig, pila ng katuig. You know, amot ka, pila kata makapasalamat nila. Pero, nayo kayo ng inyong buhaton. Nga lipag, show them respect and some honor or some love. Ako, tawabin na sila. Patagang tama ko nung gitawag to manang respeto ba? O kanang pagmahal. Sa something personal, no? To inspire them, to encourage them. Kinalabin na sa kwan. Lami kayo, kinalabin na sa support. Salamatan na to siya mga may minuha, talipagbuotan ng pari, pasalamati, ginin nyo. We love you, ina lang. And then we will support you. Kung apari, di kayo karang, di kaganahan, kaya magpagdungon. Love lang yapon, love more. Love more. Kaya wala mo kibao sa power of pagpasalamat. Diba? Kaya mga, karang, karang pasalamatan ka, murag doon na siya power in us. I remember, ako na experience with Cardinal Vidal. Desig assignment, gibahatag na ko. I work it out. Paghuman ang lipay kay siya, ito pa siya naguglingkod, iyang gunitan ng kamot siya, di, salamat kayo, ha? Huwag isa kibahatag isulti niya ba, hilong hinay kayo, salamat kayo, pero
ni empower to ako. I was so inspired, I was so encouraged. Something happened to me. Puong salamat, importante kay gamay kay na, you take that for granted, but ako kay nag-efekto. No? Ako nag-efekto. It will help us. Help us to work more. To encouraging kayo na. Mahinaot lang ko, nga ka nang pasalamat to pa-translate na nato, no? Sa to be more, to work together for the parish. Unya, ato lang ni, encourage him with kind words. Minus-minus yung gamang libak, ha? Pasalamat. That would help very much. But thank you very much. So sa inyo magpasalamat mga pare, siguro ko, akong feeling usap ko, salamat ninyo, mauni ang sentimentos mga pare. Thank you. Thank you for giving you to us. Kay kami, pare, amahan sa kalag. So, help us to be a father to you. Thank you.